magsugo og tawo og pagtuwa sa syudad sa Ekron og pagpakisayon sa ilang Diyos nga si Baal Zebub og pagpangutana kung mamaayo pa ba ako. Matuman, mahal na hari. Sulubon! Ministro, basta may akong ikaalagad kanino. At ito dito sa likod, o pakisayo dito sa ilang Diyos na si Beelzebub. Kung pangutana sila kung mamaayo pa ba rin atong mahal na hari. Lakaw na. Matuman, Katauhan sa Israel, hain kamo paingon. Dito sa Ekron, aron sa pagpakisayon sa Diyos nga si Baal Zebub. tumaboy pa ba si Haring Asiyas? Paminaw kamo. Mao kini ang gisulti sa matuod nga Dios kanako. Wala ka magyud ay Dios ang Israel. Kay dito man kamo magpakisayod sa Dios-Diosan sa Ekron. Ug tungod niini, sultihi si Haring Ahasias nga dili na gayon siya maayo sa iyang sakit. Ug tungod niini, siya mamatay. Ministro, nahiabot na ang mga sinugo. Pasok na sila. Mahal na hari. Nganong namalik man kamo? Naayon sa katao na nagsugat sa namon, samtang kami nagpanaw. Unya, miingon siya na mubalik kami. Ana ay mensahe. Mingon siya. Ana ay mensahe sa matuod nga Diyos sa hari. Saan ang mga mensahe? Nag-ingon siya, makini ang giingon sa matuod na Diyos. Wa na ba gid ay Diyos sa Israel? Maong nagsuko kag mga tao aron pag-adto ka ang Baal Zebub at Diyos sa Ekron. Tungod niya na, dili maayo ang imong sakit, kung dili mamatay gayon. Mahal na hari. Kinsang tawhana ang nasugat kaninyo og niistoryan ini. Nagsulom siyang bisti nga hinimo sa manana nga panit o nagbakus siyang panit. Siya si Elias na taga-Tespe. Ministro, Mahal na hari. pagtawag og sundalo, paadtuin si Elias ug paanhia kanako. Matuman, mahal na hari. Sulubon! Propeta sa Diyos! Mingon ang hari! Mabantuon ikaw kaniya! Kung ako, propeta sa Diyos, may kalayo unta nga gikan sa langit nga mulakop kaninyo. Propeta sa Diyos! Nangasunog kayo sila! Propeta sa Diyos! Isugo kami niya Haring Asiyas na patuon ka dayon sa ginharian niya. Kung ako, propeta sa matuod nga Diyos,
may kalayo unta nga mulun sa gikan sa langit aron paglakop kaninyo. Nagasunog usab sila propeta sa Dios. Propeta sa Diyos! Ayaw ako padya! Kauban ang akong mga sundalo! Sama sa naitabo sa duha nga kapital! Ug ang iya mga sundalo! Sige, musunod ako kaninyo. Sila Elias! Pasok na sila. Hari! Paminaw! Mo kini ang gisulti sa matuod nga Dios kanako. Wala nga ba di ay Dios ang Israel? Kay didto man kamo sa Ekron magpakisayod. Tungod niya na, dili na ka maayo sa imong sakit. Ang Angay! imo kini ikamatay. Eliseo, muhangyo ako kanimo. Pabilin dinhi, kay gisugo ako sa matuod ug buhing Dios sa pag-adto sa suba sa Jordan. Propeta sa Dios! Ipanumpa ako sa buhi nga Dios o kanimo nga buhi nga dili gayud ako mabulag kanimo. Mga Ekson! Tanawan ninyo! Ubas ang suba sa Jordan! Eliseo, kung sa bagyo na imo gusto na akong mabuhat, sa wala pa ako buhaan sa Dios. Buot ko nga makuha ang duha ka pilo sa imong mga gahom. Lisod ka na ang imong gipangayo. Apan, kung makita mo ako nga bayawon, matuman ka na. Apan kung dili mo ako makita, dili ka na matuman. Ay, naka-wheelchair na siya. Naka-wheelchair na siya. Unsa man ka na, propeta sa Dios! Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Aniya na ang karwahe o mga kabalyero gikan sa Israel! Gikayab na si Elias! Gikayab na si Elias! Nakita niyo ba si Elias? Gikayab na siya sa Diyos! Hain ang Diyos! Ang Diyos ni Elias! Hala! Ang nahon ni Elias! Anak-anak ang Eliseo! Pakpak sa Diyos!